Hapon, happy Sunday. So na si Mama Ating, si Mamsi. First time ang ilang banding karon nakabalik. Taon-taon na po. So maligo mi karon sa Tubod Spring Resort sa Tuburan sa El Salvador. Let's go with Bibi Gab Gab. Woo! We are here now sa Tuburan, El Salvador. Sedot lang tayo maligo kay iwas init sa panahon. Alright, tanami direct. Tuburan. Amaboram lady oh. Dali ate. Sisi, ligo Sisi. Sisi. Oh, na bibi nagligo eh. Sisi. Gugusa lang. Gi. Di man kayo me. Kayo. Nasi. Dili man. Ito tugno. Siya, ito lagi wala. Oy, Bibi. Bibi, yung sandal niya asa na ni? Ini plastik. Ano ginood ba dili? Lain betul ng plastik na. Uy, buhi mong go. Aman. Ligya. Kaan. Sayap to imo oy. Eh bata, gusto mo kang ice cream?
nakakuha og kuan pero gamay kay gihap nito. Si ate mag-enroll, grade 5. Nangita mi sa iyang name dire. So, nara dire siya sa grade 5, Daisy, sa female. Number 10 ka ate. So, let's go sa ground floor. Fourth floor, no. Ah, ID na po. Senior? Gato na kaisa lang. Ha? Gato na kaisa. Hindi ang iya ko tagbuon niya kay kuan man. Man karga nang ko ay. Pato sa inyo. Okay, di pas inyo galisod pas inyo kay na pa mga college. Color mo yan. Scholar na. Dagko mo daw no? Sa ko pa na ulo. Passenger rin lang. Linaw, nanak, uy! Na, nice kay here. Pahak mo here lagi. Eh. Kandaw kay papa no. Eh. Ang likod be, sa likod be. Haircut, love love. Eh. Pahak mo na di, eh. Pop, sa ulo. Ay, kaloy sa ulo. Praktisan kang mama, be? Praktisan kang mama? Ha? Kani mo ni kisa ni si Kale. Hello, baby. Kato si Zail. Oh, dili hilakon ni isa. Oh. La ngayon na yung ka Len. Oh, ay. Ano gad? Apit na. Nakalaag na sila diri ka partner. Ilang baby. Nga nila ka, hadlo ka. Saba sila be? Saba kay sila bino? Ano isa oh? Yeah! Ay, nahugog maguwang una ni gawas. Asya una ni gawas. Katawa daw. Katawa daw. O, sa danika, ngayon na po daw. Si bata nga. May naman bu... Tasugagi. Tasugagi. Matulog ganun sa isang mata. Magsaba-saba, hindi makamata. Yung tao. Eh. Nice hair. No. Whoop, whoop. Careful. Psst, baby. Careful. Psst, careful. Careful. Mga ka-partner, salamat sa inyong pagtanaw ani nga video. Hope nga na-inspire mo sama sa akong gibuhat
nga akong pamilya mao'y akong priority aron diha ako makuhag kusog sa matag karon ug unya sa akong pagpaningkamot. Kini akong anak na si Gabgab mo'y akong nahimong inspirasyon aron maningkamot sa umaabot pang mga panahon. Kani siya mahimong memory sa matag karon ug unya sa akong kinabuhi samtang dinhi pa sa kalibutan. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa video. Kung nakamu aduna po'y mga inspirasyon na kakuhaan para ikaw maningkamot sa iyong kaugalingon. Salamat. God bless ka natin.